Hata na, ayaw naglangay-langay. Unsay dalian? Gusto kag tinuod nga rason sa imong kinabuhi? Hinaot nga atong pag-quarantine, nagtudlo nato sa pinaka-importante nga mga butang sama sa kinabuhing dayon. Akong giampo nga wa ka nagtan-aw sa sakit ug sa kamatayon nga maunay katapusan sa tanan nga naglisod na ka og katub tungod sa kaguol. Taliwa sa makahadlok nga balita bahin sa COVID-19, kaayong maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Jesus Christ. Kinahanglan atong masabtan nga nagkinahanglan tang luhod niya, muampo ug muluhod aron mangayo og pasaylo sa atong mga sala. Kay kamo dili magsimba sa lain nga mga Dios, kaya ang Ginoo nga ginganlan og siloso mao'y usa ka Dios nga siloso. Gusto niya nga simbahon nato siya ug dili ang uban nga mga butang sama sa Dios ug dili pod magsigi og kahadlok na lang nga mao ang atong hunahunahon. Sa Matthew chapter 6 verse 21, kay hain gani ang imong bahandi, tuwa usab didto ang imong kasing-kasing. Ang Ginoo nangayo sa atong pagtagad ug dili ta magsigi og hunahuna sa mga butang nga nawa nato taliwa aning kagubot karon. Siloso siya. Gusto niya ang tanan natong paghigugma, oras, debosyon ug pagdaig. Sama sa kaslunungon nga manag-uyab, mo na iyang pagtan-aw nato aron mapuslan atong kinabuhi, atong isurrender atong kaugalingon niya. Sa Matthew chapter 10 verse 39, ang makakaplag sa iyang kinabuhi, mawagtangan niini, pero ang magwagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag ra niini. Ihatag nato atong tibuok nga pagkatawo sa Ginoo ug mabuhi ta para niya. Kung wa ka kabantay, ang pandemya nakawa sa atong pagtutok sa atong mga trabaho, sa kwarta, ug mga kalingawan. Ang Ginoo ray makahimo ana, usa ka siloso nga Ginoo nga gusto atong gugma ug atensyon. Ang Ginoo ra pud ang dunay gahom sa pag-usab sa atong sitwasyon. Kung nangutana ka, kanusa man ni mahuman? Sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14, kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan magpahiubos sa ilang kaugalingon ug magampo ug mangita sa akong naong ug mutalikod gikan sa ilang mga daotang dalan, ako magapatalingho gikan sa langit ug mopasaylo sa ilang mga sala ug magaayo sa ilang yuta. Naminaw atong Ginoo, nagpaabot siya nimo. Gusto siya mulihok na ka sama sa paglihok sa usa ka nanguyab. Sa John chapter 6 verse 37, ang tanan nga gihatag kanako sa Amahan, muari gyud nako, ug ang muari nako dili gyud nako isalikway. Kung gusto ka og inspirational videos kada semana, palihog subscribe sa atong channel. Daghang salamat.